Nanawagan ng usa sa mga residente sa George Tampus Road, Barangay Basak, Lapu-Lapu City nga unta matabangan sila sa kontraktor nga nakaigo sa linya sa ilang tubig. Kinihuman misaka ngadto sa kapin 14,000 pesos ang bayranan nila sa tubig sa buwan sa Enero. Nga unta tag 257 pesos raman unta ang sagad nila nga water bill nga tag buwan. Ano ang balitang barangay ni Luan Merundina. Nakugang si Nori Arong human na dawat ang ilang water bill niadtong Disyembre nga niabot sa 3,709.70 pesos nga anaaraman unta sa tag 257.83 pesos ang ilang bayranan matag buwan. Gani niadtong Disyembre wala na niagas ang ilang gripo. Pag open ako sa kuan dili na siya mo agas, unya dagan din ko dito sa among kanang outlet. Wala na. Kanang kusog kayo ayan tuyok, kusog jud kaayo mo to gidali na ko upaw. Pagpaong nako nya mo to, pag-abot sa bill nahimo namang 3,000. Kay lakip ang ilang linya sa tubig sa mga naigo sa nagpadayong road widening ug drainage project sa George Tampus Road, gipaabot niya ang maong reklamo ngadto sa project engineer. Matud ni Nori, gitambagan siya sa project engineer nga pakuhaan og hulagway ang naigo nilang linya sa tubig kay ila kining ipaabot ngadto sa ilang labaw. Mo to nakaingon na lang mi nga amo na lang ni bayaran sa kuan kay para sunod inig-tap namo. Kanang wala na mi bayronon kay dili man gyud ang MC mo mukuan ani mo situl kay ang construct ko na mo ay pasitulon aning among bill. Apan ni samot ang iyang kakugang pag-abot sa ilahang water bill sa buwan sa Enero ning tuiga kay nahimo naman hinuon kining 14,189.79 pesos. Kini bisan pa man kun sukad pa niadtong Disyembre nila gipaong ang ilang metro sa tubig. Kadako na gyud aning bayara. Yung saon na ni namo pagbayad. Unta mong gusto nga maabot gid unta didto nga mapangitaan ni og matabangan mi nga unsaon ni namo. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa kontraktor sa naasong proyekto apan wala kini sa site. Hinuon pinaagi sa phone interview na hinabi sa Balitang Bisdak ang project engineer kinsa ni pasalig usab nga iyang ipaabot ngadto sa ilang labaw ang maong reklamo sa pamilyang Arong. Gawas sa banayng araw, may pipila pa usab ka mga residente dinhi ang nakasinati usab ug pagsaka sa ilahang water bill human matod pa na igo-usab ang ilahang linya sa tubig samtang gitrabaho ang drainage project dinhi. Usa na nawagan sila sa kontraktor nga unta matabangan sila ning ilang suliran. Gipasabot sa project engineer nga sa wala pa sila nagsugod og count. Nahisgutan nila uban ang mga representante sa MCWD ang mga angayang buhaton sa linya sa tubig nga maapektuhan unya sa road widening o drainage project. Before din ni-start na ma'am sa project, nag-storya din na sa MC ma'am nga ila din ang ibalin. Unya, Wala man sila action na ma'am. ang naasoing proyekto gisugdan niadtong Nobyembre 2025. Samtang sa phone interview, gisaysay usab sa spokesperson sa MCWD, Minerva Herodias, ang nasabutan sa ilang representante ug sa representante usab sa kontraktor. Nagsabot sila nga kung naay maigo nga linya sa MCWD among distribution line maigo during the kaning ilang pag-execute sa ilang project, mo inform sila namo aron amo nga repair. Pero gi-inform na sad sila sa among mga engineers nga kung adunay ma-affected nga after the meter nga linya, dapat mo pahibaw sila o magkidsabot sila sa tag-iya sa linya. Dugang ni Herodias, nasubay na usab sa ilang plumber ang linya sa tubig sa naasong reklamante ug nakita nilang walay leak. Itagalong sa plumber pagka January 19. Unya, ang nakita sa pag-trace up kay actual reading and consumption gini siya, normal ang pressure, unya, no leak found during trace up. Unya, ang kuan lang ani kay wala ang consumer pag adto sa among plumber, pero mo na ang nakita dito sa investigation sa among ang trace up plumber. Samtang kini ang tambag sa MCWD sa mga residente sa George Tampus Road, kansang linya sa tubig na naapektuhan sa road widening and drainage project. Mo-coordinate gid sila sa nakaguba sa linya para maayo na. Kay og imo nang biyaan nga dili siya maayo, magkadako ang imong bill every month. Unya, sa
sa diri sa side sa MCWD, mari lang sad sila sa customer care kay kanang amo ang installment pwede na siya 3 months to 6 months depending on the amount. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.